Hi guys, gusta naman maglimpyo rita karon sa atong aquarium kay hugaw na kayo tanan. Daghan na kay mga taliti atong bildo. So ato pa sinawo nung balik guys para itong isda maklaro ba. Anak man na ato man ni. Mo na sekreto para musinaw ang atong bildo para paksit kay nagtanaw ba no. Una nga babae, pertig yung guwapaha, panit niya. Perting hamisa, perting lamia. Juna ang silingan na mga gwapa, grabe siya kagwapa. Tanaw ni mo, murag artista. Lamig ka, ayaw mo katawa. Makawala sa problema. Water change kay hugaw kasanan. Halos na di makita. Water change na ta guys. Ato sa butang diri guys. Chilling sa kay yang balay kay hugaw ya. Ato sa butang diri. Grabe lubuga. Ato na yung limpiuhan guys kay perpedyo kayong ugawa baga na kay mga tali kay ang bildo limpiuhan tanig maayo para tulisda ba silin kinig lang mo yun ana man na ato ni para ang isda nindot kay pamino sa ilang paglangoy limpyo kay ba gahig itong tango ng mga saliti na milit tungod ko na busy ang amo busy sa panginabuhi karon nato ng limpyuhan para paksit kayo ba murag salida anak man ato man ni tanawa buhat ko na no nawa na man na sa wakas malapit nang matapos naadayon anak man na ato man ni mga salida da sinaw ko lagi Sharon Cunita tag 5 putos guys sa wakas apit na maman olimpyo na kayo so nindot ang langoy-langoy niya tinaw na kayo tanan wala na yung mga tae daghang kay mga tae naglangoy-langoy niya to daghang kay mga lamog-lamog halos na lang din na siya makita guess what dara limpyo na yung taon kayo buyag dami na kayang langoy guys chilin na kaya kong isda guys nandito tayo paminaw tinaw na kayo ngit-ngit lang di lang maklaro ngit-ngit man kayo guys ana na diha ato man na ana man na mura salida ba no o ano nindot kayo mura salida ay ato ba nindot kayo kaman tukoy langoy mayo ana man na linaw na kayo guys ana na nakatinaw balik ko na ito tanaw boss be ato man na anak man ni ginaan magbuhi og isda dira sugdin ninyo kay nindot jud kayo
Promise. Bye-bye.